Hello mga ka-listeners, maayong adlaw, happy Sunday sa tanan, no? O kaduhang vlog na ni gikan ta sa mga asoy ni Kuya Gulyat, no? Sa John Kent Anota, nya karon diana ta sa John Radio kay intro vlog ko ta sa ang gugmang buta dakog mata, no? Part 11. So pasensya kay dugay-dugay ta nakasumpay, no? Murag pila na kaadlaw ba nakalabay. Nya buti bag 5 mga ka-listeners. Ako subayin unya kay nalimot ko, no? So pasensya kayo. Pero manikamot so kung mahuman ako ning dramahag upload, no, kay para kuan maka-relax ako gamay kay balo na mo nga magsigig balik-balik ning labad sa akong ulo, no. Mao na akong rason jud kanunay, no, mga ka-listeners, kay kuan grabe. Pero kinahanglan jud ko nga mo magminus-minus lagi mo to gingon kay labad kay sa ulo gid. Bahalag bapulaan mo sa akong vlog, no, nga sige hisuot labad ulo kay tinuod na mga ka-listeners. Tuniagi sa diba nag-intro ko sa mga asoy ni Kuya Gulyat nga ingon ko nga ugma kahuwad ko kakuan sa gahapon ko ka-upload kay sakit akong ulo, mura bagi sa tawag na mura tag kanang mo sabi explain na kanang mura mo crack ba paminaw na ko mo to nga di madaan mo to nga paghuman akong kanang semi-edit sa mga episode. Wala na akong edit ang final kay final nga pag-edit bitaw mga ka-listeners kay digid mada. Mo to nga wa ko katuman sa akong gingon nga basig ugma, no, gahapon. So, wala, no. Karon ugma magyapon. Laing adlaw na wa ta katuman gahapon kay wa makaya. Kay magsugod na siguro hapit ni. Nagapraktis pa lagi instrumental, no. Na di ta maka-copyright ani kay ang music kay kuan pang simbahan. Nya mga ka-listeners, basi ganahan mo mag-upload tag mga handumanan. Pero dili nako tanggalag music bitaw maghimo ra kasi kog laing channel mga ka-listeners, no. Kung mo okay mo, no, mag-upload tag mga handumanan nga drama o kining mga lintin drama bitaw sa kay hapit nag Semana Santa man gaplano ko nga mag-upload ko pero dili nga channel maghimo kog laing channel nga dili na ko i-monetize, dili na ko purpose nga i-monetize mga ka-listeners kay para di po mo maalayan bag paabot bitaw kay basig laayan mo ba wala ko'y drama, no. So kanon na kung bisag mga handumanan ug mga lintin drama unta. Dili na ko kuan og copyright kay dili na ko i-monetize ba. Balag wa ko'y kita basta kay namoy malingawan ba. Wala akong plano mga ka-listeners, no, nga mag-upload kog drama nga handumanan, okay. Pero unahon ako siguro kining kuan drama nga pamalandong, no, kining hapit na mag Semana Santa gud. Kini mga lintin drama gaplano ko nga mag-upload ko na karong umaabot, no, kay para makahinuklog putas ng mga kasaypanan mga ka-listeners, no, kay mga drama sa lintin makakuan yuta makapahinumdum putas sa itong mga pagkulang mga kasala na to mga kasaypanan nga angay itong baguhon itong kinabuhi ba nga, no. So may na lang ning makapaminot og lintin drama kay makahinuklog ta makapamalandong ta sa atong mga kuan kasaypanan sa kinabuhi, no. Kay di man ta perfect, no. Wa man siguro perfect na to mga ka-listeners, no. Kita tanan makasasala man gyud. Mapaubos yuta nga kuan sa tong kaugalingon ba, no. Dita masuko og tambagan. Dita masuko og kanang naay mo tambag na to og mga maayo kay makatabang man nato, no. Dili na to pare na tong garbo kay kining garbo gud iya man ni Satanas, no, Lucifer. Mao ni kasagaran yun sa dito sa ministry ni Father Darwin kana exorcism. Grabe. Ug naa di tay garbo nga gihuptan sa atong kinabuhi nga kanang tong nay ditap magpapildi dita. Kana hawod kay ta ba yan kita na sakto bitaw. Naa man di demonyo na to ana mo sakay si Lucifer o kini Satanas kini kasuko na to ba. Muna nga daghang taon na nga na posis nga na exorcism ni Father Darwin
na jud ay di jud joke ni yawa mga kalisteners. Muna makaimutan nga dili kay mga istorya ran mga salida ra, kung dili tinuod jud mga dita palipat no, magbantay ta kay gini ang atong mga batasan nga mga wa na masibo sa sa balaod sa Ginoo baka nang mapahita sa unta yan na nya mga garbuso ta yan na dali ta masuko muna puy-an ta sa demonyo kanang Lucifer Satanas mo ni kasagaran jud basta masuk-anon kay ta nya taas ta garbo mo na makalisteners no. Ako lang gipaambit nyo kay kuan mo ginay gipahinumdop kanon ni Padre Darwin no, kay sige mo tan-aw ng punto por punto no sa live sa Facebook no kanang punto por punto faith and morals o kini yung punto por punto stop mag-live na sila sa katikisim no. So daghan kog nakatunan pud sa ilahang mga talk ba. Una nga hinahinay nako og kuan paningkamot nga maningkamot yung pagpaubos sa tong kagalingon nga dita dita mahambugiro, dita magpada sa tong mga kasuko garbo no kay peligro. Kita ra alkansi. Kung may padata sa tong mga kasuko, mga kalisteners kita lagi alkansi kay ang yawa mupuyo man nato. So pasensya naghisgot ko anino kay kuan Domingo po doon no. Ja mag-upload man ko okay ba mo mga kalisteners, upload ta sa mga lintin drama karong punpohon mga Semana Santa mag-una siguro ta mga basaan ng Semana Santa gud upload tag mga katong mga niaging tuig ba mga lintin drama no. Dili na ko kuhaan og music para matandog kita sa papaminaw na to ba. Labi na mga anak nga musukol o ginikanan, way tahod. Ngayon na, makahinuklog puta nga ulahi ang pagmahay gyud mo na samtang di pa ulahi, aron di ta magmahay, maminaw tas mga pamalandong para kuanta. Samtang sayo pa pamalandong tas atong mga pagkulang kasaypanan no. So, comment na mo kung ganahan mo sa mga lintin drama katong ako gining upload, di na ko kuag music. Dili sa nako i-monetize kay ang akong purpose nga malingaw magpaminaw nya nay mga pagtulunan sa kinabuhi mga kalisteners no. So maghimo og lain channel or katong channel ako sa una nga wala na ko gamita mo to ako ang uploadan siguro no, para lang na adyo mo kalingawag paminaw ba no kining mga lintin drama kay umaabot naman jud mao nay atong unahon nya kung okay ra po ninyo mga handumanan with music jud. Bas mayo lang basta di kana lang music nga di i-block sa YouTube kay og i-block di man pud na ma-play no. Muna nga akong purpose kanang kuan kanang dili na ko itanggalon ang music para ma-feel ninyo ang love story sad kung mga handumana tong i-upload no. Nya sa lintin drama ang mga music nga kuan makapatandog sad no. So ato nang appeal dili na ko ikat no kay special man na pamalandong man na hindi na ko na i-monetize kay para makatabang sad nato ba. Okay mga kalisteners kay kanang taas-taas atong vlog ron o bahal sa mga di ganahan sa vlog day escape lang ninyo no dito mas drama no yan na lang ka sayon aron di mo masuko po no. Di mo bandasan yung kapungot i-forward lang kung di mo ganahan sa ako ang dagway sa akong vlog no, sa akong istorya nga puol paminawon. So i-forward lang ninyo in town wala akong hangyo no nya sa mga ganahan mo suporta ayala po escape ang mga mugbo nga ads kay makatabang mo sa inyong ubos nga higala no. Unya mo to mga ka-listeners, thank you so much for paminawan nyo ang part 11 sa Ang Gugmang Buta Takog Mata. Ikaw inday o ako nang naasawa. Hi! Hello! Kumusta? Ni anapunta no? Apan sa dili pa, Lord, daghan kagayong salamat sa mga grasya nga among nadawat. Labi na gyud sa gasas kinabuhi. Kanunay ka gyud namong gidayeg o gihimayaon Ginoo. Okay, padayon ta. Ang miagi wa gyud usiki ang higayon ni Ondoy
nga nagkauban sila si Titina. Nakatilok pagid og himaya nga dili ikapangagda. Apan nagabuang sila dihang miabot sila si Rigner, Blas ug Imon. Unya kay bida lagi. Aw, wa masakpi. Dito si Titina ni Lini nga nagpatabang. Sa panagsulti nila ni Akang, gibaka kaniya ang inahan. Apan hisabta ni ini nga namakak siya. Si Osting nga tungtungora human mipatilaw sa budbud kang kuwala. Hiabtan sila ni Rigner og Blas nga nangita kang undoy. Mga higala, ni ang laing sumpay sa makalingawtang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Ka magitsura, apan pinangga lagi hapon ka. Ang mata, tuting budlata, napay ilong Musta man? Noiting, musta man noiting. Hain man ang imong anak, Noy Osting. Si Undoy. Nga naman ha. Unsa may inyong tuyo niya? Unsa man dong Rigner? Aw, ngita lang ting. Ngano, dili pwedeng mutanaw sa imong binuhing unggoy? Kung maura na imong tuyo, Blas, ka mapakita ka kasmayo ni imong batasan, no? Nagilhanan na ta. Ha? Nagilhanay na ta. Kung utang buot, no? Magrespitahay lang ta. Lagi, si panaway ni Undoy nga unggoy. Muraraba siya dili musi. Usay-usay ko ala. Kanang manghod ko sa unggoy. Ha? Suntukot kang amawa ka. Suntuk. Sige. Suntok ka dayon. Kay patiran ko na mong itlog. Lagpot yun ng langit-langit ro. Wala. Sukol ka na ko pala. Sukol ka? Anong dili man, ikaw na lang. Huh? Blas! Ala, Blas! Sa ka ba? Ah. Duha na mong kulungo kung tubayan na mo siya. May pasigwapo, ibadlong pa si Blas. Gingalan pa ko kulungo. Unsa ay ng kulungo gwapo? Gwapa na. Sexy og bigot na. Pangutan na yan ni Osting kuwala. Blas, tara. Anong gida mo kunin mo din baga ka, ha? Dong Rigner, kadiot lang dong. Inyo na niyo. Unsa di aning giitsa ni Blas nga nanimahong sibuyas Bombay nga duno. Hala. Brief ba na wala? Unsay birip oy? Ni mao daan perting baho kaluoy. Biyang wala. Paluluod pa. Nya gisigyak simhot. Wa gabae. La baya. Imuha ni Noy Usting na. Bayad sa budbud nga akong gikaon no. Unsa? Bastos manis Blas ay. Ikaw ba karon pa kaan ang Blas, no? Bistado naman na siya kabastos kayo. Nga munguot ko na. Snatcher man ang mangunguot kud Noy Usting na. Is not sir, mangunguot gyud. Unsa may kuoton? Sinsiyo ko taon. Unsang taon na tibuok yun. Oh. Imuhanan ni Noy Usting labi niya kay magamit pa ninimo. Kajit. Smell familiar da. Bibihayan ko no be. Murag nibaw na ko kisa tag-iya ini da. Familiar. Di lang ang baho. Hasta buslot. Hana, kang kinsa daay ni Noy Usting, kang kinsa daay ni. Bailame como si fuera la última. Taki taki, taki taki rumba. Unsa? Mo, as kayo ba gagod tao ni mo doon? Unsa mo tao ka doon? Muna ni tabo. Sa ato ba? Imuhag yun din yung brief nga Danny Blas. Utay. Nang biyak ni mo.
nakapanungkap yun ay kagbukog sa iring. No? Wagi bukog tay. Puros yun unod. Amaw! Oo, unya. Ditos undoy sa ila, Blas, ha? Dong Rignir. Ay, ambot ining blast no imon. Anong gidagid ko dito? Nagpakauwaw lang. Oo, nganong gidaman ni mo Dong Rignir ditos ilang undoy, Blas? Ay, ako lang gunto. Mon, panagha pa. Naamanggod ko'y mga istorya-istoryang nadungog bahing undoy og titina. Usa? Unsa istorya bahing undoy o tinablas, ha? Ngano wa man ka musulti na ko ini? Ha? Unsa na istorya, ha? Ay, kuandong, baka nang, istorya ra ko tingali tos mga bata. Hibaw kas mga bata, ila-ila lang pod pa. Ay, pagtarong, Blas, ha? Unsang istorya, ha? Sulti, Blas. Dong. Mag-isi akong tisit. Tubaga ko. Unsang istorya, ha? Istorya bang way resibo, dong, oy? Istoryang way resibo. Unsa laging istorya, ha? Musulti ka, Blas, o dili, ha? Ha? Udong. Istoryas mga bata ba? Mga bata nagstorya nga. Uyab kunos titina o kundoy. Unsa? Kinsa mga bata ang nagsulti na, Blas? Kinsa mga bata? Ay, kuan, dong. Gabi na, dong. Oy, gabi na ba? Gabi na. Nangatog na ron. Muna ko polis ha mo, ha? Dong, Rignir, basta na ron si Tina sa mo. Blas, klaruhi ko, Blas, ha? Klaruhi ko! Unsa? Unsa uyab si Undoy ug titina? Nabuang na, nayabag na si Blas? Kisa kung mga bata ang nagsulti niya, God? Dili na tamon ni Stel Pangmuta nagkinsa mga bata akang. Ang ato na lang anak nga si Titina, ang atong pangutanon kung unsa ning binuanga. Animal, kisa may atong pangutanon mon. Nga wa pa man maulis titina, ha? Kinsa? Di alam mo kukusod, ma? Naabalagi di ay nos Titina. Naadi ay mon. Dali mon. Klaroho na to, nag-unsa ning binuangan eh. Unsa gunang istoryahan maakang, paimon. Kisa gunang nagsulti ninyo, ana. Mga tana kapag kinsa, si Blas. Mga bata ko na nag-istorya niya nga uyab mo adtong undoy. Aha? Pataka na nas Blas da. Basig iya-iyara na. Naghimuhimog istoryaw niya. Ipasangil nga mga bata ang nag-istorya. Di ko interesado titina. Kung tinuod o dili man nga maunay hibaw ang istorya ni Blas. Ang ako nga musulti kas tinuod. Klaruhan minimos imon. Kitingali ba gihimo lang minimong buang babayhana ka? Maong klaruhi mi. Unsa ning istorya, ha? Uyab mo? Uyab mo atong undoy. Tubag ako animal. Tubag ako. Ay, gisakitan ko ba? Tubag ako. Unsa ning istorya, ha? Ganong na ay mga istorya nga ingon ni Inititina. Tinuod ba ni tubag ako? Tubag ako. Ma! Ay, salamat. Niabot na gyud ko sa amo. Kapuya, oy, katulugon na gyud ko tungod sa akong pagkaon sa budbud ni Noy Usting. Mayo kay niya ka nakwala. Ganina raming nagpaabot nila. Rigney, gwapo. Ikaw? Nganong nagpaabot man ka nako din his amo? Ha? Mamisita ka nako na.
May ipangutana lang nimo si Dong Rigner, wala. O ayaw yun pumakak. Kaya kung namakak ka, nay. Teka, ini. Hala. Pusil. Naaday kay duwa ang pusil, Blas. Gigi, gubat, Blas. Hoy, kwala. Ayaw pag inamawa. Di man ko. Nasayod kong bisan tuod sinyalan ka. Pero maro kang pagkasinyala ka. Unsa daay ng maro, Regner, gwapoy. Lami na. Tarong ko ala. Tarong yun. Tarong manggod ko. Wa ba nga magbinuang si Dong Rigner nimo? Tingalig matuwad kag maingo niyang sinyalan na ka. Sige. Kana dai mo gusto blasa ka ha. Mutuwad ko diretso ha. Unya pasiriti ka na imong pusil ha. Marikap! Ay. Pwede naman good kong palamian ko. Dili lang pasakitan. Uno, gusto ka bukaan si mo, ha? Blas, Saman ko ala, ha? Saman ko ala. Mag-inamaw gihapon, ha? Paita ninyo, uy. Bukan akon bukan. Dili lang good pasakitan. Iyapag na ko. nahibaw ka bag unsay mahitabo nimong sinyalana ka. Tukon ka, ha? Depende pa to, o... Depende. Ay, bo. Wa ka mahibaw nga kung tukon ka, mudiwalwal ng dila nimo ug mamatay ka. Sabaw man, God. Musudlot gani ako mata, ana. Animal. Blas, Nya. pikhera ko ni. Aron, madayunan na lang ni amawa ni. Ayaw, sablas. Time out. Mutalikod sa ako kay pikan man ka ko nimo. Uy, amaw. Kining pistola. Uy, akong ipika nimo, dili ang gusto nimo. Mamatay kag mubuto ng yabaga ka. Ay, kalain. Kana akong dili kamatay, Blas. Palaguton bagid ko nimo, ha? Ha? Ay. Sinuod na ako, liok. Ayaw ko tuk agwa ko. Matukan ko, ay. Labaw pastukan kung tukon daging maayo buang ka. Agay, ay. Usaray gusto ko mabati nimo. Usara. Nagkauya ba si Undoy ug Titina? Ha? Uyab ba sila? Tagal ka man lagi. Kuala sulti. Sulti, eron di ka mamatay sinyalana ka. Sulti! Agay, ay. Nga naman di ay uyab. Wa man kay labot sila raman. Agay, ay. Unsa? Usat! Dong. Ayaw. Silod ang tuok si Kuwata, Dong. Magkabatay ka ng Rigner. Dong! Kanang Dong Rigner, Dong. Kanang Dong ba? Relax sa Dong. Uy, ato sa ning klarohon, Dong ba? Ibasig na pugos lang si Kuala o Kando nga uyab si Titina o Pundoy, hindi mo man siyang ipasakitan, Dong Rigner, Dong. Wa na ko'y angay pangklarohon, Blas. Sa kalidad sa utok ni Kuala, nahibaw kong dili siya mamakak. Ay, pasilan. Dong. Dili. Dong. Dili ko makadawat ini, Blas. Nainsulto ko. Dong. Ako nga kwartahan o gwapo pa. Oh. Gilupig lang unggoy. Ay. Sa taong pobre pasod. Ay. Di ko makadawat ini, Blas. Dong. Kalma lang, Dong. Epekte naman ko mong pangusog, Dong. Oo, sa may buhato ni mo, Dong. Ha? Klaruhon pa una nato ni. Ni Akang ba atong klaruhon sila, si Imon, silang duha. May namasayot sila ba aron mas magklaro o masukit-sukit ilas Titina kung unsa gyo'y tinuod. Bawa, Blas. Ay kong ali.
Simula ka na. Dong. Bawa! Ay, itukmod mo ko mo. Kunya gitok mo dala, ha? Reklamo ka, ha? Dili. Bisan pat yun ta pagkakablas. Uban ni imon ug akang. Dili pa mo makapayad sa akong pagkahuglo ning hitabuha. Dili gyud. Dong Rigner. Ay, dong. Skuta, ahak na. Nangusam na si Dong Rigner. Uy, musugot na malagdasbagan ko sa iyang auto. Bida ko pa ko kalihay. Saan na ko ini? Dili man makadawat si Dong Rigner sa gisulti ni Kuala. Hay! Balikon ko ka itong sinyalaan na to. O sa may gila ka ni mong maayo diha, ha, Titina? Di makatinood ang istoryang nadungga ni Blas. Oh, mauna. Kinsa may dili makahilak ninyo. Ginagi mo himo man mong istorya. Hilom dia, oy. Ako'y naghimo-himog istorya. Giklaro talang ka. O kung dili tinuod kang, wa si angay hilakan. Oy, dili ba? Oo. Aon sa? Nga sa ato pa kay mahilak man ni Titina mon. Tinuod ang istoryang nadungga ni Blas bayin atong undoy og ining anak ta. Na, ambot. Oy. Klaruha gyud na Titina, ha. Klaruha gyud ay. Mahibaw-an gani namong na makaka. Tan-awa niya. Makita gyud unya nimo. Oh, heps! Asa ka, oy? Oy. Mon, Oy, saman kang. Ha? Saman. bitaw no. Say bitaw, no? Nganong nagminatay man tudog hilak si Titina. O say naan? Pastilan mon. Unsaon nalag. Nga unsa? Simba ko in town. Tabangan, palayo lang in town. Oh, kinsa ron? Maayo kay ni si Blas. Klaroho na to ni mo. Si Blas. Mas maayong maklaro yun ni. Gituo ka dong si Rigner? O gitiunan ka sa pusil-pusil ni Blas? Tinuod ka, ne? Naunsa man taon kang tanuda ka, uy? Tanod ka paras katarong o dili? Pagsusi ka ha mo kung na makakpan eskwela. Nga mo ani pa mami sa barangay hall kung nagimuhi mo lang may istorya. Kung ba'y klaro ninyo din sa barangay ay, abi kay dato mas Rigner, dili mo taon ni Kuala. O di ba, ang ato balini nga klaroho na to. Na inanaon di ninyo pagklaro. Magsusi ka ni mo. Tara Kuala, uy. Mo diretso tas sawang. Diretso tas pulis inig sumbong. Batok ni Rigner ug Blas ang madakop ning mga tawhana. Hoy, Doy, mata Doy. Doy. Mata na ron mapagatas kay nakuhaan ka na ba? Bi. Hayag Doy. Doy. Maho na. Testing. Sama Doy. Basan ni May. Namuhunan pagali tagtug. Ilumay. Nakabiyag ungo. Matug, lawan niya, mga bat, mga bii. Tatay sa Doy. Nay, mga tanon! Nara si Undoy! Dakpan na ninyo! Dakpan ninyo ng animal! Sinang akang tay. May kaubang mga tanod. Unsay dakpo din sa undoy. Ngano, God? Ngano? Patay. Ha, sige. Sige mga tanon. Dakpan ninyo ni Undoy. Dakpan ninyo aron pisohon. Unsay. Bangon kami. Nandakpon ko niyo unsay sa nako ha? Unsay sa? Hoy! Giuyab nimo si Titina nga akong anak. Oo. Ay na lang pa buang-buang pa Undoy. Hoy mga tanon. Dakpan na ninyo. Kanang tawanan. Sige. Sige, mga tanod. Sige, suway. Suway niyo, hilabot sa undoy. Di ba bang lupad ang mga agtang niyo ni ako pinuti? Suway! Oh. Ha! Pagkahanggaw mga tanoda. Kung makauyab di mo Titina, sada na. Unsa ba blaora na? Unsa na? Ha? Di mo ka nakasaan na, doy. Huwag yun.
Sa din na magkauya, Miss Tintin. Oh, ako yung tanan mo, imo sa kong tanon. Oo. Wow! Oh, tayo usting. Mo lagi. Pero mo ni ro no. Pita. Loy mo na niya akong iingon. Ngayon sa tay. O gikahdukan ako doy. Miabot na gyud. Og dili kay kini lang. Napigay mas grabe unyang epekto ni klaki nimo sa pagrelasyon nimo sa anak-anak imo no kakak. Magkikistorya ako ni Titina tayo usting. Onsay kinahanglan makiksulti mo Tina. Titina. Oo lagi. Makasulti pag hamong amawa ka, ha? Kinihitabo aron. Pero tay. Waday pero panday. Ha? Kung dili gyud gani gihapon ka mamati nako na. Pubida. Ayaw na kong ilha ka imo pangamahan ha. Oh. Ayaw na kong tawag tatay Usting. Oh, are you okay, Tatay Usting? Onsay okay ka. Doon sa tao ka oy. Bungyo ka. Doon sa giing na kag ayaw na kong tawag tatay Usting. Ayaw na kong tawag tatay Usting ko. Lano? Dili jud ka mamati nako. Usa man ka. Okay, Rasad. Oh, sige, di na ka, Tatay. Nanay Usting na lang ka. Anggaw! Makalagot tong mga tanura da. Dahadlok lang nga gihulga na tong usting o pinute. Pagkabugiro gining Usting, no? Mawagyan. Mawagyan. Swerte lang nga wa ko pag ato ni... Kikuan, ni Akang. Tiyangan ko kitong Usting. Oh, ba? Diya ba ko? Kadiin ka man, Blas. Ay, may palayo ko nila kay unsa ba? Ako may rumbuhon untas mga tanod. Kay reklamo ko no kung kwala. Kaming duwa si Dong Rigner. Ha? Oh, kahanggaw ko mga tanura. Usama ko nun sa ninyo. Ay, waragod. Gipatugan ragod ni Dong Rigner kung uya bagyot si Ondoy og Titina. Pero, Mon, si Dong Rigner. Ay, maulag eh. Usa may atong mahimo ini, oy. Animal yun ni Titina. Nakat-unag yung pamakak. Huwag yun mo tugan. Uyab yun di ay lagi sila sa undoy. Nga, inyo na yun ning kayo ng tanan kang. Imon, lisod ra bag magluon as Dong Rigner. Nadismayar bag yun kayo to siya sa iyang naibawaan. Ang inyo na lang yung buhaton. Buhatan na lang ang tanan nga mapugos na yun si Titina nga makigpakasal ni Dong Rigner. Kana na lang yun. Tanawa! Tanawas mama ni mo akang Titina. Lain nagi pamati siyang lawas. Ikaw, magod. Giing na nagani ka nga dili na to supak-supak ko ng inahan mo kay masakiton. Baliwagin di mo. Amputin mo babayhana ka. Gusto ka na lang yung mamatay si mama ni mo. Kapila ka na hangyua nga makigpakasal ni Dong Rigner. Ha? Kay kinira ba untang tanan? Dili ka ni para amo. Para lang yun din mo. Gusto na lang, Mon. Gipulan akong pagisog ganihamon. Nahurot ang akong kusog. Wa magmahal ako si Titina, Mon. Gusto na yun na siya katakihon ko ang mamata. Kang, Bisag kapila tingali ka takiharon ma. Nakasiguro kung dili mo sugot ang Ginoo nga mamatay ka. usa? Oo, say. Ayaw na lang pagpakaroon ingnon pa maakang. Dugay na kong nagduda nga dili tinuod nga masakiton ka. Og ako gining na pamatud-an. Unsa? Titina! Karon, igna kong nasayop ko. Igna kong dili tinuod ang akong gisulti og napamatud-an maakang. Paimon. Misulti pa mo nga para sa akong kaayuhan ang tanan. Pasaylo ako ninyo kung musulti ko ini. Pero kamo maiwa magmahal na ako. Kamo maiwa mag-isip na ako nga anak. Kay nakahimo mo pag-ilad na ako para lang sa inyong ambisyong madato. Kuan. Karon, sige, pasabta ko. Pasabta ko ninyo. Kumbinsiha ko nga mutuo pagbisag unsa inyo isulti nako. Maudi ay nga dili mo gusto nga ubanan ko ikaw og dugay dito sa ospital ma. Kay gihimo lang dai ko ninyo
Momon. Kang, usaon pa maman natos titina mapagpasabot ini kang. Usaon pa man nato. Kang. Nga nung magpada ka mas tama dong Rigner. Ging natapitaw ka sa una pa. Nga, luguso ni Mustitina, wanyog ka. Hilong Blas. Kuhan ka nang, pastilan dong, ay sorry dong, sorry kayo. Kanang makigsulti lagi unta ni Mus imon ug si Akang, suwayan kanilang tawag sa imong number. Di man kanila magkontak. Lain sa ning number ni imong gitawag ron ako. Alang sa unsa pa. Mga yabag sila. Mga gago. Mga bogo. Dong Rigner. Sultihi sila, Blas, ha? Sultihi sila. Nga naningil na ko sa dako nilang utang nako. Dong. O kung dili gani sila makabayad sa tanan nilang utang nako ning buwana, mamutos na lang silang daan. Kay hinginlan ko na sila sa yuta, nagitukuran sila bay. Unsa? Nay Usting. Ngano ka? Asa na pud ka? Naong pagnanay kanana ka. Oh, Asa ka? Ingon man ka din ako magtatay. Mulakaw ko, Nay. Ay, kapok. Pagtatay na kong balik, pagtatay. Tay, Diyan, Tay. di boy. Mulakaw ko, Tay. Aron makikita ni Titina. Mo ba? Oo, Tay. Tani mo noon si. Okay. Lakaw. Sige, makalakaw ka. Pero ayaw na pagbalik pa din sa ato, ha? Oh. Tay, Ano yan? gusto ko eh. Anong di mo mabalik? Magtuman magkasi mong gusto. Sige, pagtuman si mong gusto. Dili na ko mupugong o busanta pa nimo. Bahala ka sa kinabuhi nimo. May buot na ka. Oh. Tay, Usting. Sa'y paabot pa nimo, lakaw na. Gusto kayo, tukbot na ka. Ha? Layas na, layas! Ay, pagpaginana, Tay. Uy, Unsay pagidana? Hup, kapoy na ko ni mo, Loy. Kapoy na ko ni mo. Si Lini, Tay. Ni Asiya, Doy. Ha? Oo, sa'y na siya. Undoy. Oh. Tin? Ikaw? Tin? Undoy. Nakakot. Mo din istinte. Anong naabot mo ka din eh? Unsa na itabo? Anong nagila ka? Pagsulti mong tarong, Doy, kay, Nay, hindi na ko na siya muulis ila. Hindi na ko na siya nimo. Oh, unsa? Unsa? Klaro, ako siya dili na sa muli sa ilalin eh. Motipo ni sang undoy. Kahakot. Hinaya sa nagtingog ni Munoy, uy, madunggan tang tintin. Anya badonggan. Idag ipon amin ang among problema eh. Ani siya po yun din, hey. Na. Sige na niya nagpamugas undoy. Mudaot ng anak ka. Nga na magsige magpamugha. Mamaligya mong sugnod. Sognod ba oy noon sa? Kaya na may bughaon nun. Di na mula si undoy, magsige na naglumlum. Musapyot samot ang kigol anang bataa. Ay, uy, usting sa doy. Oh. Lain man day ng imo. Tinood yun nga, dili na siya gusto mo uli sa ilang balay lini. Ay, ambot, naraniya. Pero, may iyang sulti no'y usting. Pagkabinoy lusgod ini. Dilday ka musugot no'y usting. Ha? Ako? Di ko musugot. Di ko musugot, pero pwede sa musugot. Pwede sa dili. Kalibo, good ana. Unyag mapasanas but-buton nga imon din, hebe. Magpatay, me. Oh, wait. Pero ayos sa taon mo, anak no'y, uy. Bibi, at tuong kutong luhabi. Klaro, honta, dibi. Ayaw sa no'y. Pasagdi sa na sila magsulti no'y. Wow! Kamayo biyang ibadyak kiting inigmaon niya eh.
Nagpatuon na sa mama ni mo ka nga masakito siya. Para lang yun mapugos kang pagkasal ni Rigner. Mao na, Doy. Og anhin ako ni mo, Doy. Dili na ko mauli sa amo. Siguro ka? Oo. Siguro na ko. Nga naman di ay, dili ka gusto? Oo. Dili ka musugot? Hindi mo sungkot ko taon. Manugod nga. Pero, Unsay pero, istoryahan tanig tarutin. Klarohon na po. unsa pa may klaruhon, Doy? Nga nakadesisyon naman ko. Anhin ako ni mo, Doy. Kuan batin ang ako ba? Pamatias ako ha? Kuan ba? Tingalig. Ayaw na lang. Ayaw na lang di ay. Tin, kanayo, pamatias ako. Mag-istorya tagtagan. Sige, kaigon ko na. Ayaw na lang. Mauli na ko. Buhi ko. Tin, imo kong giwakli. Lenny, mauli na ko. Mauna ko di mo. Tin, pamati sa good. Ayaw pasunod ako. Diha lang ka. Katungog ka. Diha lang ka. Tin, Sanoy. Tin! Len, asa man ka? Len, pasas Tin, Len. Nausap to siya, Doy. Buta to niya, oy, di man mamati. Sa di mamati? Butoy, Pasagda man nimo mulakaw. Uy, wa man nimo sunda. hindi mo kunya pasundon. Abi ka di ka pasundon. Pasagda lang sa dain nimo. Oh, Maunsa ganito na. Ikaw gimabasol, Doy. ano good? Tana ba yung kang ano? Kapugo sad nimo eh. Len eh. Len! Unsa mas Tintin, oy? Anong di man siya mamati na ko? Unsa naman to, Doy, ha? May kay minlakaw na Tintin. Abim na kog tinuod ng ingon lini nga anhin na siyang puso ato. Saba niya tayo, oy! Unsa? Tanawa na. Suki ay. Hoy, hanggaw! Asam ka mawak ka! Abuti mo! Wako kay Bao! Ang sinyalan dako! Tukar biyang kabuhis ka na handak ko. Wako sa kibaw, kaasa siya. Ipaluhot na magmaayong utok yung tawhana. Woo! Doy! Hinahiin na lang taglakaw timba. Sa man ka, uy. Sa may nahitabo din yung undoy. Dili na ko niya, Len. Dili na ko niya. Basta dili na ko niya. Naglagot ko niya. Ngano, good? Naunsa man di ay mo. Ibong mo lang taninyog na unsa mo, uy. Sure mo diya, uy. Basta, dili na ko ni undoy, Len. Dili na ko. Bahalag mamatay ko. Tin. Maluoy ka in town, Blas. Makigsulti Mingdong Rigner. Bitaw, Blas. Kausa lang. Tawagi palihog si mong cellphone si Dong Rigner, Dong. Na, sorry, gyud. Wag yung ko ikatabang ninyo. Basta nahiubos kayo si Dong Rigner sa pagkaibawang uyab si Titina o katong unggoy nga si Undoy. Ugabi ninyo? Maikog ta kumsulti ninyo ani. Pero sultihan tala lang yun mo. Kay iyam sa ning sugo. Gusto na niyang maningil sa dako og tanan ninyong utang ngadto niya. Oh. Bayre na kuno ninyo siya. Unsay na? Pastilan mon. Sa may atong buhaton mon. Buot nang maningil ni Dong Rigner sa tanan niyang nahatag nato. Kining anak mo maway nakaingon ani kang si Titina. O kanang anak ni Usting nga si Undoy ang naghatag og buwetset na to. Mon. Ang nakapan ka dili na kunumuan ni Pas Dong Rigner. Dili na si buot makigsulti na to. O sao naman na nilon?
Kay nigis titina mo'y nakaingon inimon. Kay kung misugot pa unta siyang makasalog diretsyo ni Dong Regner, di unta ni mahitabo. Usap pa may mahimo na tao ini kagoy nga. Nasakpa naman kang titina. Nagpaniid naman di siya nimo. Dili ni mahimo mon. Di ko musugot nga maingon ta ni. Usa ba ito kabayad ni Dong Regner sa tanan yang nahatag nato? Di man gani ta makaihap nas kadaghan. Maog yun ka. Pangita aras titina mon. Nag-among-among yun ning anak kada. Pangita ah. O, sama na ko siya pangitaa. Ay mangutana pa gyud ka na kog asa. Pangita gani. Gipapangita na ko nimo kay wa ko mahibaw asa siya ron. Ahak. Lihok na ba? Ay pagsigig pangahak diha. Ano ako may imong masulon nga? Nga. Lakaw na ba? Kadugay mo lihok. Mula ka lagi. Ahak. Kisay ahak? Ako? Kisay ahak? Ingon na ikong ahak? Ako god, ako? Layas na! Askang luoyan ako duha ka wanggets Dong Regner. Stilan. Milis nga tamang mga ilong diyang akong gisultihan nga naningil na ka. Bisan pag mga walwag ang ilang mga ilong blas. Wala ko'y lapot nila. Basta naningil na ko nila. Kung mapakya sila bayad sa tanan, palayason ako sila sa yuta nga gitukuran sa ilang payag. Uy, hala. Kaluoy ko nila na dong. Mga bugo sila, Blas. Mga bugo. Way mga utok. Nagpadaog silang titina nga sila man untay mga ginikanan. Mo bitaw. Pero dong, kanang, wapaday kong kasulti ni mo. Sa motag yung maglisod silang mukumbinsir ni titina kay nasayod na ningaway sakit si Akang. Dele na ko interesado pa nila, Blas. Sultihi sila sa akong gisulti ni Moron. Mas mayong mangita na silang kabalhinan daan. Tagalan na ko silang pipila ka adlaw. Aron makabayad sila sa ilang obligasyon nako. Bye, Blas. Kadiyot lang dong, kadiyot sa. Taman. Kuan ba kanang, pananglit kon matuyok ang, matuyok ba ang utok ni titina? Kung makumbinsir nila ni Imon og Akang, sa may imong buhaton. Blas, kung wa sila makahimo sud sa dugay ng panahon sa gusto kong mahitabo, unsa nagkaroon nga nagkauyab dahil silang atong unggoy, ha? Bitaw no? Bogo! Maupod. Bogo ka, Blas. Uy. Sige na. Kayawan ako. Bye na. Kadiyot. Last na lang dong. Last. Naman, sab na. Last na lang. Kuan dong, katong unggoy ba? Unsay unggoy? Si Dong Regner, pastilan. Sila bas usting o ganyang anak nga, si unggoy. Si Undroy di ay, dili din mo hinginlan. Imong subdong yuta nga gitarukan sa ilang payag. Maayo kay nagpahinumdum ka, Blas. Paminaw. Mao ni buhata. Paminaw, pamati og tarong, Blas. Kaluoy ni mo titin, oy. Gusto na kilak ba? Mahurot ka ni na imuluha na. Dili na jud ka mo taon. Sabada ko la, uy. Imo man hinuon siyang tiwasan. Ay na pag-apil-apil kay wag kay mahimo. Kay gituok dahi nako siya lani nga wala man. Misulti ra gani ko kay kuyaw ng mahutdag luha. Ako nalayilak pa na ni mo titinoy. Daghan pa man kog luha. Dugay pa maning mahurot. Wala sa ba? Ay, oy. Mohilom na ko, Lenny, oy. Arte. Arte karog. Starbucks na kaingon na niha. Sulti-sulti kang Regner o Blas. Nga uyab sila tintin o kundoy. Wala man good na ko tuyo, Lenny, good.
Ang patayon man ko nila, be. Ilom? Husto na mo, anak, Len. Kuwala. Ayaw mo pag binasulay. Ako dig sayop. Kinagpada ako ni Undoy nga wa na'y baruganan o way klaro. Hala. Hanap di imong mata, Titen. Dili na di ay kakaklaro ni Undoy. Kalakot, yun mo kala, uy. Ingnan kang ayaw pag-apil-apil. Muato na ko, Len. Kuwala. Og salamat ninyong duha. Sa tanan. Sa tanan, cute. Kaliyot sa tin. Magsulti sa ta. Wa na tayo angay pang panagsultihan, Len. Nakahukom na ko. Bahala na lang. Basta ko'y bahala na lang. Kaya pag binuang diha, ha? Kau, cute. Ang sa may hukom di ay ni mo. Dili na kumuuli sa amo. Unsa? Ginuo ko ni mo, Tinoy. Ayaw, ana. Hala ka, Tindo. Hala ka, do. Wala. Hilom lagi ko, oy. Tin, ayagin pag pinutungkol. Ato na ko, Len. Tin, uy. Len, buhay ilang ko. Nauhaw na ko sa kong gibuhat. Maong... Titina pa, ay ko pagsulti. Pagsulti ka, ana. Pagtaro mo stress undoy, uy. Ayaw ko na, ana, good. Hala. Tinoy! Tin, pamati, asa ko ba? Magsulti sa ta. Ato na tas amo, Tin. Titina! Walit si Tina silang lini. Tapos lini. Basing nagkuyog sila. Sa ilang kang wala. Pasigtuan ito. Unday! Day! Unday! Day, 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 day. Si Kuala. Ha? Asam ko na to sila. Pangitaa gani sila, kay wala ko kabalo, sila'y pangutan ag makita nimo. Sini mo Kuala, oy, sabutan mo tanim mo. Asa sila paingon, ha? Asa ilang room mo? Tabag kakinis ondoy da. Pagkatabudlong yun ako. Maala gini ba? Mga gini problemahan akong kadukan. Wa na gini kalaki. Saan lang ko palayason ng dungring ng among gipuyan? Asa mo may punitain eh? Ay, upaw! Sa'yo, upaw! Kaysa nang ingo, upaw? Ako! But-buton ang almorason. Ikaw! Ano? Dili ka kagiron, ha? Unsa? Ipalago dyan ko ng but-buton na ka, no? Almorason! Ilom kagiron, ha? Hain ang akong anak. Hain! Unsa no? Iyabag kang but-buton na ka. Unsa? Ako'y pangitaan mo sa anak ni mo. Unsa ko kas pagkaamahan nga, wa mo ka makabantay sa mong anak. Nangita ko sa akong anak din kagiruna ka. Kay dimungkog ng anak mo. Di panguyaban si Titina. Dili ko gustong matakdan og kagid ang panit sa akong anak. Kailang, but-buton ay. Mas labaw pa kung dili gusto matakdan ang akong anak sa imong but-but o almoranas. Tabaghak. Gihagit ko ni mo ustinga kang kagiruna nga. Gusto nyo kag pinakay tawhana ka. Uy, hadlukon man tag pinaakay. Uy, bisa kinit kita'y pagbut-buton na ka ay. Hal, inasutok ka. Pwede ba? Unsa inasutok ka? Sutok ka na yun, ano, piti, but-buton na ka na ko. Sundot niya, almoranas, ikusko na ko. Hilom kagiron. Dili ko gusto masabdan si panit kay matakdan ko si mong kurikong o kagid. Ay no, may almoranason. Labaw pa ko dili magpahikap ni mo. Kay manakod lang imong but-but og almoranas. Hilom! De, usting kagiron. Weh! Imon but-buton. Usay kurikongon. Imon almoranason. Usay mo. Tama. Wala? May mayong ni akakwala. Aron mahibaw kang but-buton kayo ng tawhana. Sa imon na, but-buton na, almoranason pala. But-buton og almoranason di ay kanoy imon. Hilom, wala. Bagol ko ng liyog ni Baron. Muray mo. Ang isang kamay baong kinis usting kagiron
kurikungon. Kagiranog! Kurikungon po di ay kanoy Osteng. Unsa? Taparso talong kakwala. Igo naman. Dili ka kagiron, ha, Using? Kadaghag kagidog kurikong sa imong lubot, ha? Ala! Hebaw ko. Ala, kadugay na itong imunak ka. Hagbay lang na ayo. Oy, gitambalan ako kanang kon. Gipabukalan nga kanang pinabukalan nga odlots piyabas. Naayo na ni. Ipakita ang iyong lubot nimo kang kwala. Kung tinuod bang naayo na. Kung wa na bagyo'y kagid ang imong lubot. Bitaw na Osteng. Ebidensya ba? Ay, Limpyo na imong lubot. Ay, binisyahan ang mga naong ninyo. Pakungutin noon mo. Sa mama. Adlo ko pakita sa lubot. Kay naa pa may daghang kagid. Ay, hinubot-bot ton. O almaronasan ay. Ikaw, be. Pakita po si Kuala sa imong lubot. Kuha na ba kay almoranas, be? O? Kuha na ba na mo sudlot ang imong bot-bot, be? Hello. Sige, pakita. Bitaw po na imon. Oh. May I see your lubot? Hello! Pakungot hinuumos usting kwala ha ka. Hagbay rang naayo. Dugay na. Usa man po imong gitambal nga ingon man kang naayo no. Basta naayo na. Wa na maayo taon. Nabot-bot na pod. Ayo na lagi. Ang imo mo'y wapa. Saba! Sabaan ninyo, oy. Maglaban man akong ulo ninyo, oy. Ang inyong giawayan no kay lubot ra gyud. Aron way lalis, ako'y repere. Way dapig-dapig. Dungan mo gubo sa inyong purol o pakita ko sa inyong mga lubot. Wa gabae. Unsa man? Wa man mo maningog. Tusi is tubili baya. Ang limpyog lubot, maoy mo daog, okay? Ready? Open the parol. Exchange lobot. Haknis imon nga gipapangitang titina. Wa pa gyud mauli ay. Doon ako sa ilang lini. Basig naara dihas ilas titina. Oh. Uy. Si Lini nagpiyak. Lini. Linihan mas titina. Imong gitaguan ang among anak. Hain si titina oy. Nangakang, wanas titina nang. Dili na siya muli sa inyo. Unsa? Oo, say di na mulis titina sa mua. Nayabag ka. Mo lagi na yung sulti nang. Dili ka siya magpapugong na ko. Duhay milakaw na gyud. Ayaw pagbinuang Lini ha. Unsa noy? Hoy. Tinuod lagi ako gisulti nang. Dali siya nang basig maabdol pa nimo. Basig mamati siya nimo. Dali atawon siya nangakang. Ha? Wa di sila ni sila. Ilakaw ko na may kisulti ang maman Tina nga nagita dito sila. Sama na ko pangitaas ni Tina Ginoo. Gusto iklaro sa kwala eh. Ginoo, tabangi ko Ginoo bi. Naiubusin ako Ginoo. Di siya gusto mamati o unsay ako ipasabot niya Ginoo. Andoy. Oh, si Lini? Lini! Oo niya, asa man na to? Asa man pagitaan ng akang si Titina Lini? Asa dito siya paingon? Ngano sa di mo pugni? Dili man gyud siya mamati na ko, Doy. Basta may sakay siya gabalhabal. Mao nga, wala na ako siya mapugni pa. Ginoo ko. Asa man to na to pagitaalin? Asa man? Amot lang kung asa. Basta sa atong nangakang katong iyang lakaw, mamasin siya sa ilang mga paryente. Basig ato ko namudangop May niya. utagan to siya mga parente. Kung dili, naibawabi akas panahon ron kuyaw na kayo di pareha sa una. Mawala gidoy. Ikaw
Ikaw sabgod, uy. Imo lang mo itong gipaundayunan. Dili ba sa kakabaong mo diskarte? Mo na nahiubsan ni titina ni mo. Tarawan na rin, oh. Naglao manggod siya ni mo. Tinunanay ko siyang nahikugma ni mo. Mo na yung bayan, Lin. Pagitando-tando lang ito na ko siya da. Unta! Kung dunay daw ta mahitabo, titina si paglakaw. Buwag ilay mabasol, ani ako rin yun. Kung si Bako mahitabo na, may pay matibway lang ng kinabuhi, ah. Magpakamatay lang po ko. Aha kang imuna ka. Ganahan ako nagsigig pangita nimo ha? Nangita ka na ako. Ngayon mo kong gisugo pagpangita ni Titina. Nalimot ka. Dahil magkapangita! Ay, dito ko mamasan silang usting sa balay atong undoy. Pero wa man dito si Titina. Nagkatrukis hinuon mi atong kagiron o kurekungon. Hello, May! Si Titina, milayas na. Di na mo pa uli pa din sa ato. Ursa! Hello, Blas! Ano may tuyo ni mo, ha? Dili ba giingnan ti kang ako'y paabutang mutawag ni mo? Kabugo ba ni mo? Sorry, Dong Rigner. Saon nga, ang nga mo kang mahibaw ini kay pabor ni mo. Bilaya sa Titina, Dong. Mas makapabor ka ini. Mga ayaw ko siking higayon, Dong. Mora ba na tuyo ni mo, Blas? Aw, di ka interesado, Dong Rigner. Ubos na unya kayo ang pagtanaw ni Titina nako, Blas. Kung gukdon ko pa siya. Bala siya! Pagtsuro, Dong, uy. Tsura na naw ni mo, Blas! Oh. Magsamo ka lang na ako, da. Bye! Ay, ayaw sa Dong. Ayaw sa Dong. Pamatiyas ako. Wata magkasinabot, ha. Blas, mahimo ba? Bye na! Dong, Rigner, Dong. Kaanugo ni Titina kung lain na hinuong tao makalugos niya? Di ba? Wa pa ka totally mo surrender niya? Sa imong tinguha niya? Natandog lang imong garbo. Kinausa na ba ni kalibutan na nga puragaba tuwa man ino sa makig-uyap sa ugoy gitsura? Dong. Puslan mga giingon kay ning Titina. Buhata tong akong gitambag nimo sa una nga luguson mo siya. Blas! May mga tao kung kadong na usab niya. Na problema sila sinoy imon ug nang akang ron kung asa midangop si Titina nga milayas. Siya kung magdili siya makita sa mga tao kung ipapangita mo siya. Ha? Una kung makita na, dadon mo siya usak kadapit. Asa nga imong gustong dadon siya. Unya himuon ang bisan usang gusto mong himuon niya. Di ba, Dong Rigner? O pahirap sa unggoy, ang angog adto siya dangop. Ha? O sa mayang ipakaon ni Titina? Ha? Gawa may nahot katong tawana? Saging? Oo. Ayala sa pagdesisyon no na dayon, Dong, ha? Huna-una asas makadaghan kung unsay maayo ni mong buhaton. Hilom. Gitudloan ba ko ni mo, Blas? Wata ka tudloy, Dong. Wata ka tudloy. Kisultihan talang kag unsay lami. Panuway ka Diyos, tanang panuway, Blas. Imog yung kumpunan og sungay, ha? Saon manikang. Wa man dito sa ako. Dito sa atong mga parente din ni sawang si Titina, wag yun. Asa man na to sa pangita, ha? Nay, hapon na. Unya karoon taon-taon mo gabiin na. Hello, man! Ay kong pangutan ah. Palihukan ang utok ni mo. Tabag huna-huna akong asa yun to mo dangop si Titina. Mudritso ka atas presentos polis kang. Atong i-report ng hitabua, uy. Yabag ka? Magpakauho lang yun ta. Pakaawa ba, uy? Ang ato nga mauli si Titina sa ato, kay tingalig usay mahitabo niya. Simbako ning iyang paglayas. Tingalig makasugat o siyang mga utang tao. Sa ulo man lang. Hello, Moy. Mamasin ta dito sa atong mga parintes bikas lungsod. Basig to ato dito mo dangop ang atong anak. Magsusita. Susi mo, good. Masaman, reklamo ka? Reklamo, good. Ningon di ko nga wa man. Lagi. Basta ha. Magsusitas tanang dapit nga posible niyang adtuan og dangpan.
Di ta mangulis ato kundi na to madasa atong pagpauli si Titina mon. Sorry, Gidoy. Wag ginamo din ni drive it nga balhabal sa Titina, oy. Bitaw na, bitaw. Wag yun, wag. Klaro, good mo, tingalig. Di lang mo musulti. Tingalig, baural mo titina nga, di mo patugano na ko. Wala, Gidoy, wala. Wag yun, oy. Dili ba to ikaw nung ang nag-drive kung habal-habal nga gisakyan niya? Ora man to ikaw. Pagsaw niya, oy. Kinigong na nga. Mura. Ay, mura raman ka, day. Bitaw. Len. Saan man niya ini doy? Uy, gabiin na rabang. Tingalig. Ay, lang, padayon na imong sulti na ko, Len. Ipalayo lang uta ang atong kadukan. Ipalayo lang uta, Len. Ay, diretso lang, Miss Amo Shot. Kwintaha lang niya, mig pilay among bayranan ning imong pagpakyaw. Aw, amo ding pagpakyaw sa imong tricycle. Muna nga, Kang. Ay, wag yun kang. Nalungkop na itong ato ang mga dapit o ang imong mga paryente o akong mga paryente. Wag yun dito, Titina. Asa man din nato sa pangita, oy. Wa na gid ko ilaing nahuna-hunaan mo nga makatabang nato sa pagpangita ni Titina. Si Dong Rigner ragyo. Unsay nga? Si Dong Rigner? Bastilan. Abi na hukin sa mga unguan na suroy sa mua. Kamo na ni Imon? Akang? Kampian man. Sa raso? Lawang nung king gabi eh. Ting pangatog na. Mingaw lagi palibot. Mga mangloy na tikaw-tikaw sa palibot. Sabay ato ninyo, ha? Ay, kay sulti kang kapoy ni. Blas. May ihangyo minimo. Na, mga mo kwarta. Saon kanyo pag-ilis, no? Ngawa pa man gani mo makabayab sa piso na lang ni Dong Rigner sa inyong dili maihap nga utang nga niya. Blas. Ako mo prangkan lang ko, ha? Ang ato ba nga maluwas ta? Kuan, dili mo na mauhituyo na mo ni mo, Blas. Oh, dili day? Oh, sa day, Imon, Kang. Pag dili na kayo gusto na ko matug, katugo na kayo ko. Naon, kapoy, kayo gusto na lakaw. Blas. Ay, nahuna-huna, manggod na mo nga. Wag laing tao nga makatabang na mo aron mauli si Titina sa bahay. Si Dong Rigner rakyod. Maagi na, Blas. Si Dong Rigner ragyod. Hala, no? Siya na giday taon sa... Tabangi taon mi, Blas. Tabangi ming ikasulti si Dong Rigner labot ini. Maluoy ka na mo, Blas. Ay, Ginoo. Nagyod ka akong mata. Nindot igod kayong katog. Pero saan din ako katog nga mamuulis undoy ay. Asa na ka? Asa na ka tumiabot ako, Hana? Asa na tumiabot pagpangita ni Titina to? Titina! Dito. Yan siya. Udoy! Udoy! Ayun na mo, kit-istiti natin, Justin. Saan mo na ko, Anitay? Asa na ko siya pita, Ang pagkaya mo, baso lang ng tanantay. Ako, yun. Ay. Wag yun ko. Pagkuwag ni mo, Doy. Nagibawag yung ka na. Itatatad yung ka. Pero kahit kang ko. Padayon ni mo dyan mo na ko, tay. Ay. Unsa lang buti mo isulti na ko, ay lay padayon kay wapaka ka pang limugmug. Ay kung batsulang. Bawa na ko kung sana. Napim na ko, ninduting may kugma. Di man di ay pulos kalipay ang kugma. Apim na ko. Tudla tayo. Sa pamay ako isulti, Doy nga. Tudla. Nga, di naman may patiwas ko si gusto na unta lang ko isulti ni mo. Mahilom lang ko. Ako lo'y mate ni mo. Ikaw may gugma lalim ba? Tinibaw ko ay noon sa biagi naman ko anak tawon.
Kadaghan akong biktima ng gugma-gugma. Ay, nauna. Mo ganing, ay, wa lang yun kung mangitag ipulin nanay ni mo. Iutong na lang nako kung ningaon kung nanay ni mo. Testing buot. Buot utang lang taon. Buot utang. Balim na ni mo, doy. Utang buot ay tabangay ko pangitang titina. Maluoy ka tayo, Sig. Nga nung giingon mo ko di mo iningon to eh. Abi akong tinuod kang nagmahal na ako. Abi akong kunungan ko di mo bisagod sa ibahita mo. Ikaw manuta akong gipili labaw nilang mama o papa. Pero makakon ka. Makakon ka. Mga lalaki, niyas ka paingon ako. Oh, ayaw. Ayaw mo magdawal ako. Ayaw! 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 Maluoy mo! Ayaw! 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 Uday! Ay, naon sa kayo, Uday! Uy! Ayaw! Uday! Ayaw! Uy, Uday! Sa kanta, uy! Saka! Uy, Uday! Huy! Ayaw, tay. Oh, ayaw. Sa'yo ba sigam ng mata ni mo sa maka? Ay, nakubukawa, kinabatan ako. Okay na sa kaingano ka? Singgit ko. Pakakbati. Uy, kwangkol! Ang pasabot ni mo nga nung misinggit. Kapag niya ako! Tintin. O sa Tintin? Gipaak sa timos? Sabi sana, may hubag? Ay! Tintin, God. Si Tina ba? Eh, pagklaro, God. Sabi ko bag, woo! Ida, Tintin di ay. Ang imong uyab. Kaya nga naman na Tintin, ha? Nagdamgo ko niya, tay. Ngilaan kaya akong damgo niya. May mga tao ako nung nagbinuang niya, tay. Hindi ni mahimo. Bangon mo ko kaasa magkay! Pagitaon ko sa Tina, tay. Ay, kadlaon pa, bantay sa maka. Ngit-ngit pa undoy yun sa mangka. Ay, luwa lagi. Ayos na naman to. Huwag yun mamati ay, undoy! Na, ambot doy eh. Asa na to siya pangitaan eh. Di naman gani, ganang kadlawon sila sa imon og nang akang, nagsusipod na ako. Kung ba ko inhibaw ang dapit nga posibleng adtuan ni Titina? Please, utang buot. Tabangi ko. Asa man ako pangitaas ni Tina. Asa man, Lin. Sorry, Judoy. Huwag ko ikasulti ni mo. Huwag ko nahibaw ano asa siya karon. Ilaras kong namgo niya, Linoy. Tahadlo ko magtiduo ng akong namgo niya. Mon, ikaduha na ron kaadlaw sa paglayas ni Titina. Asa man na to siya pagitaa? Ang ako lang, Mon, kung simba ko may dautag na hitabo niya, Mon. Unsaon naman lang. Ay, ambot kang, ambot. Kadtog yung undoy mo'y nakaingon ini mo. Siya gyud. Ha? Anong siyaman? Nga ang ato mga anak ang milayas. Ay mangutana ka nga no. Kuno pa sila magkasuod si Titina, kuno pa sila magkauyab, di ni mahitabo. Kay sila man unta si Dong Rigner ug Titinang magkauyab, dili sila. Aw, mao ba? Uy, O, kita. Dili ta mahasol, dili ta mabasol ini. sa? Sa kita? Ngano mabasol man ta? Ay, may sayop bayat na kang. Ha? Oh. Nabuang ka? Usa may sayop ta mon? Diin ta masayop ha? Yabag ka? Diin. Ay, ayaw lang kung isahe si mo tingog kang pasultiha lang ko. Solte kung sa imong isulti. Kalma lang lagi. Unsa man? Oh, sulti. Kung simba ko maunsa si Titina ka nga atong anak. Usag yun kus mabasol ba? O apel ka? Nansa ka?
Nabuang na ka? Gano'n kong mapasol mata, ha? Wa ko'y klarong tulog kagabi ikang, oy. Naghuna-huna kong titina. Ug natimbang-timbang ako nga kung wa pa ta manginlabot sa iyang pagbati. Dili yun to siya mulayas. Dili ba? Ay, akong gibali ang akong kagalingon nga mawin na as iyang dapit. Og diha pa na ako mahuna-huna nga sayop yun di ay ta. Kaysa batanon pa bitaw ta, wa man mangilabot na itong atong magdinikanan kung kinsay atong mahimong pamanhunon. Dili ba? Sukwahi sa atong gibuhat sa atong anak. Ay, Hilom! Bogo ka! Naghuna-huna lang ta sa iyang maayong kaugmaon mon. Ang iyarang kaugmaon, waday ta maghuna-huna para nato. Ha? Wa bagot kang nagsigitag paniguro nga sila Diyos Dong Regner ang magkadayo. Aron madato. Aron inig kaminyo nila, mahayahay ta. Nga kung Hilomon, ha? Hilom! Kung mo na, Dong Regner, wala dihiro siya sa atong dapit. Basig tuan na to si Titina sa Manila o sa Mindanao baka o sa Cebu baka. Maunay akong pagtuo, Blas. Nah, mauday na lukop-lukop na lang nila ni Imonog Akang ang ilang mga kaparintihan o mga higala nga posibleng dangpan ni Titina. Wag yun lang kita eh. Gisuwayan na nakog susi sa mga manifesto sa biyahe sa barko, Blas. Atol atong mga adlaw sa pagkawa ni Titina. Pero wa man makit-i ang yangan. Way na lista nga ni Titina nga misakay og barko. Kung maungwa malista ang iyang ngandong, ni arato siya sa ato. O baka sa mga kasikbit ng mga lungsod. Tingali. Pero may posibilidad, Blas, nga may kapit siya laingan sa iyang pagsakay sa barko. O niya, pangitaan mag-ID. Karong panahon na, Blas, bisan pag wa kay ID, basta may kaila kang mutabang, makalusot ka. Hiron. Pero nga ako ba, ako gwa na. Kung nahirada na to si Titinas mga mayong kamot, unig gisalbits aron mahilom. Ayaw kong pandungga ng hinanggaw ni mo storya, Blas, ha? Ako lang godong. Kuan ba, wag ko ta makasiguro. Pero wa magutas si mga kaila, kapila na guro adlaw noon sa. Muusak kasi man na nagkapinsukan sa iya pagkawa. Inoon, wa man say mga ngilad nga balita nga may babay nga gilugos gisalvage, di ba? Sila po si Imon ug Akang, midangop naman lang sa mga pulis din sa ato. Aron pangitao ng ilang anak. Wa man say balita. Sakit sana akong ipatapang papangitan ni Tina, tay. Ako mga kailang abans ng kustablado. Pagin makabalita pa niya. Hapit ako at ipaglaom tayo, Sticky. Ba't makita ko pa ba siya balik? Ano? Saan yun din ako, tay? Mana? Pikto na. Mana? Pikto na. Pinatakuma ko nung paani mo rin. Ayaw ko na po sige nga abi ha. Kita ang kagayong tao mo, samot kag... Ay, mauwaw ta. Samot ko kapati? Di, ang ako ba? Sige, tiwasi ko, tay. Okay na ako. Ikaw ba? Tiwasi ko! Pida, ikaw ba mo naman... May pag-iuyon na lang ako siya, tay. Hindi na to siya mulayas. Ay! Kunya na ta magsultig. Bahing tintin, be. Mga aon na ta. Kaya nay, miyahok na lang naong ni mo. Nga magsigig lag. Palapas ka on. Ay, sapsing na kay katanahon ay. Yagpis na kay ka. Mananag. Mura kong bahing-bahing tanahon, tay. Kaulikaon niya. Malagkaw ko. Asa naman, sab ka? Nandito ko sa Amerika. Pagkitaon ko sa Titina. Amerika, yun. Namaw na ka. Ay, asa makakplate, te? Pagkatang ko kairoplano mawagi.
Ano na yung kapyot ko? Sige, dyan drive ka to, kapyot! Mayo! May buntag, no isting! Nangingitan tanod na ay, kay tuyo siguro ari. Oy, Mariano! Dali! Sama tulong! Come here. Di lagi ko, may dakong supwena no isting. Parang undoy. May reklamo batok niya. Ha? Para nako. Doy. Unsa man ang reklamo ha, Mariano? Unsa may reklamo? Bitaw ni Mariano. Kinsa nga reklamo doy? Si Nangakang. Gikiha kanya doy sa pagkidnap ni Titina nga iyang anak. Ha? Unsa? Niyabag akang Mariano, unsa kayo gikidnap di undoy si Titina nga milayas bang iyang anak? Ha? Wa man to kidnap pa. Bitaw ni Mariano. Bawang gili ko pangitag asa yung anak. Kidapo na noon ako. Kung gikidnap pa Mariano, no, nay. Niyaon ta sa mua, ha? Ilang ipahid ni undoy ang sayop nila. Sila imon mahinungdan nga milayas ang anak nilang mga kagwanga sila. Bida, ug daog naman sa ning ila tay. Okay rin ako kiha ko lang kidnapping. Kung tinuod pag kidnap ko Tintin. Maruwa man. Bitaw. Kaya tubas naong ni mo diri be. O tayo. Luyag naong ni mo. Maruoy mo. Ay kahadlok doy. Ato bangon ta ni. Hadlokon ta nila. Ha? May noon nga mao ni ilang gibuhat aron may bawas tadan nga sila nakaingon nga milaya si Tintin. Kay tungod sa ilang pagkamaot o pagkaambisyoso, ambisyosa. Ay, kung supak-supak ka mon, ha? So, nako kung say gusto na kong mahitabo ning tugura. Naunsa man ka, Kangoy? Wa man gud kidnapan ni Undoy ang atong anak. Yan naman diagwa! Kay ka na mga tawhana, mao'y naghatag na tong problema. Mong milaya si Titina. Iamong na to na sila. Sabad na, Kangoy. Ayaw na. Unsay sabad ha, kang oy? Unsay ayaw anak mon? Nahadlo kang usting? Usay, mahadlok ko daw. Bisan pagpapinaksita yung migdunggan, ug pagpinakay mi. Wadong ko mahadlok niya. Pero ining himuon ko ni mong bakakon. Ay, basta. Ikaw ang himuon akong saksi sa pagkidnap ni Undoy kang Titina. Usa? Unsa, Duy? Gigiya kang nang akang o kidnapping sa barangay? Ako lagi, Lin. Kidnap ko na ako si Titina. Unsa man ni siya, uy? Unsa gigikidnap ni mo si Tina nga wakman? Hana! Unsa tong akong nabati, Undoy? Gipasanginan kang nang aka nga gikidnap ni Tintin? Wala? Aluy, gudi mo, Undoy, good. Mauna ko la. Kamus Lini, saksi biya mo nga. Wa na ko kidnapan si Tina, di ba? Aw, uy. Di paigo nga. Gibiyaan ko si Tina. Ila pag yung kong tiwasan. Bikay problema ko. Ila lang kong daw-daw kong mayo. Nooyan ni mo, Undoy, ay makahilak mo po da. Iuli na lang si Tina, Doy, aran dili ka ikiyan ni nang akag. Unsa ko la? Labang naman taong kakwala, uy. Unsa ko yung uli? Wa gani kidnapan ni Undoy si Titina. Kisa may yang iuli. Aw, no? Yabag, mangkoy. Labaw ka pas na yabag kulaha ka. Sorry na, good. Pero kahibaw kog asaron si Tina ba? Sinaibaw? Pagtarong ko lang. Nahibaw ka kasi Tintin ron? Sabi ko na, oy. Himuhimo sa kag-istorya da. Nahibaw, lagi kog asaros Tintin. Gitago ra na siya sa mga hingkantulan ni Oy. Magdukdok tag taro, nya magsinggit-singgit talen. Iuli si Tintin. Iuli. Ihas ba na buwan nene kung kanon sa bakunawa musinggit ang iuli ang buwan. Ako man ang baba ni mo ko ha? Ay pag-apil-apil sa mga istorya. Basin daag iuli si Tintin lang ni Be kung magdukduk tagtarog niya magsinggit-singgit. Hilom! Basta, doy ay kahadlok liha. Nahibaw ang tanan nga wa nimo kinapas ti Tina. Ayaw gyud ka balaka. Ako'y mo saksi pabor nimo. Unsa? Unsa ko'y
makaon ni ng akang iya man ang gibuhat. Hmm? Nimuot bito kung nagunaw na dong Regner. Pero, ingon ni nang kwala, uslan mga si Undoy nakaingon nga bilayas ti Tina, mga mong siya. Mao ba? Mas maya sa nonong, di ba? Kapaus ka. Pero dong, huwag pagiging mo makitis ti Tina. Hapit naman mo buwan sukan sa iyang paglayas. Buhi pa ka to siya. Unsa? Nangita da ay gihapon si Undoy ni Titin na Osting. Unya wala pa hibaw itanos amo uli. Sige na lang oy. Sultihi lang siya ha, nga gisugo ko ni Derek Atoy nga ipaari siya kay may show ko no mi dito sa Pikas lungsod sa sunod adlaw. Nindot baya kaayo ang drama nga bagong sinuwat ni Derek Atoy noy. Siya pa'y nagsuwat, unya siya pa riyo'y nagdirek. Kajit ka na. Unsa may show mo? Apil ay kanila kwala. Oo, nang-apply man kong Derek Atoy noy. Nga gidawat dayon ko niya kay angayan kuno ko sa bagong drama niya. Nga ako'y bida. Ngayon, ha? Pahiyong lagi ka noy Osting ay. Di ka mo to noy. Bagay kaayo na ako Royal God. Bagay kay nimo? Unsa may title sa maong sinuwat ni Derek Atoy nga drama? Nga angayan man ka. Kuan. Ang abnormal nga way buot. Didan no? Ibaw na kakunsa ng drama kwala. Komedi na, komedi. Dili manggod comedy good. Heavy drama manggod kuno na good. Makahilak yun kuno ang tanang musaksihan ng dramahan ng Osting do. Kung dili ka agwanta, makaihi pag yun. Ang abnormal nga way buot. Unya, heavy drama. Anong mahibid drama man nga sa title lang daan? Abnormal naman. Ang alang, kay tambok man ang akong rolbe, butangan o daghang unlan ng akong tiyan, maunang heavy drama kay mubugat man ko. Hak ini. Istorya ta tinuod din kalakiha ko. Ay, naapag yung daghang istorya nga giandam si Derek Atoy noy Osting ay. Nindot pod kaya ang mga title, makahilak yapon ng tanan nga musaksi aning mangong drama. O ba? Unsa may mga title ana? Koan, naatoy ang Dowinding Pisot. Wa gabae. Naapay ang uli pang bayot ug ang baki nga panga. Ano sa undangon tayo itong istorya kwala oy. Pero maapil ko kahanggaw ninyong Derek Atoy ini kalakiha. Pang-apply ni Derek Atoy noy Osting. Nagkinahangon man sila artista para sa mga bagong drama. Ang ayon kaayong kanoy, ikay mo dala sa baki nga pangag. Pangagad hinon ka mura imo. Asa naman is imon nga nagsusid itos mga pulis sa lungsod kung unsa na'y balita nila sa papangitang Titina? Ay, nakan ako'y nakuhang mo saksi nga gikidnap ni Undoy si Titina. Nga musugot naghatag 300. Ipapriso tagi kang unduya ka. Kay ikaw mo'y nakaguba sa mong pangandoy ni imon nga madato. Puslan mang maingon ni ini, manabla ko. Uy, kadiyot. Unsa man eh? Parang sobre maning gipalupit din his may bintana. Uy, suwat og... Oh, kika ni Titina. Ako kablihan. Tara. Der maakang og paimon. Pasilo ako ninyo, ma. Pa, nga mibiya ko sa ato. Mahal na mo bisan pag akong gibati nga wa mo magmahal na ako. Tungod sa inyong pagpanginlabot sa mga butang labot sa akong pagbati. Ayaw ko ninyo kabalaki. Kay maanti ko na kong mudra sa akong kaugalingon. Kung kanus amo abot ang panahon nga mabalik ko sa ato. Ang Ginoo
ora ang nasayod kung magkita pa tao dili na. Titina. Muhangyo lang ko. Wa taon ko kidnapan ni Undoy. Maong iatras ninyo ang kaso nga inyong ipasaka sa barangay Batok niya. Wa sa ninyo bisan gamay. Kung doon na may nakasa ninyo, kana mao ako. Kaya gisupak na ko ang inyong kabubuton. Maluoy mo ni Undoy, ma. Animal! Ngano ako may mong pangutanon kang. Uso may kalibutan ko. Basig ihato ng swat o kartero niya, White House ato. Aw, sukip niya sa bintana. O sige, sukip og kartero. Ngawa man ni Koryo. Mailhan man ngawa ni mag-agi og post-upes. Sigurado ka? O, tanawa, tanawa. Sige, hagmayo ng mata ni Momon. Tanawa ning sobre nga gisudlan swat. Oh, di man maklaro. O say di maklaro. Sigahan ang mata mo. Ayaw imod-mod sa kunaong malibat na. Klaro ha, gani. Di. Oya, oya. Onya. Kang? Unsa man, di ba? Wa mag-agi Koryo? Og ang makapahibong mon, kanong nahibaw si Titina nga akong gikiha si Undoy. Itaw, no? Nga sa ato pa mon, nagpasabot nga ni ara si Titinha dinis atong dapit magtago. Unsay nga? Og may gisugo siyang tao nga nagbutang ni ining suwat dinis ato mon. Kadiyot, kinsa man eh? Abot lang. Uy, kinsa din abot? May buntag, no imo nangakang. May ihatod kong suwat din sa inyo ganiha. Akong ipasukit sa may bintana. Huwag kong kayo tao din sa inyo pag ganina ko kon. Uy, ikaw rin naghatod ng suwat, busyong? Unoy, minga mong inyo mautong... Ay nangakang, imo magkukungkit bandot. Suti, bosyong. Kisa'y naghatag ni mo ining suwat ni Titina. Kinsa! Gipasabot na kang busyo nga may taong naghatag sa suwat ni Titina niya dito sa terminal sa Sawang. Ano duda pa ka? Kisa may dili magduda mon. Nganong naibaw mas Titina nga gikihan ako sa Undoy be. Nagpasabot na nga doon ay nagsulti niya. Og unsay lakaw nato din he. Unya, kinsaman ko no? Ha? Nagduda kong Lene. Ha? Ay, pastilan ng akang. Usa ko na kalibutan ako, anak. Ay nalang paglimod din eh. Kay kinsa pa man di ay labing suon ni Titina Dines ato. Nga ikaw raman. Ang man sa si Kuwala nga usa ka pakong naman lay kuwang ato. Nga nang di pa akong mangkunimo ng akang. Wala? Ay, wa magpalibak ang uplok ay. Labi naman sa tanang akang, oy. Daog-daog naman ang imo. Dili man gud ko, plokgon. Kay unsa man di ay ka? Babae man ko, dili uplok. Yalam da ay, sinyalan kang dako. Thank you. Tukon tayo noon karang kalaha ka. Ingnan tok ah. Si Lenny lang ang tukanang ay. Ay lang ako. Unsa ka di wala? Nga dugong ako ipatuok nimo. Aw, ikaw na lang ng akang. Di man ganahan si Lenny nga imong tukon. Ikaw na lay tuk ah. Unsa? Kuyawan ni nang akang uy Lenny. Siga jud kaayog mata ganihado. Murag yung mangtas. Abi na kog iyan na akong paakon sa iyang kalagot. Ikaw man sagud. Imo ba siyang gara-garaan? Mo tong misamot. Ang alang, ug dili na ko gara-garaan. Iya man giaway si Titinbe. Maong milayas. Pauli na dito, be. Mubalik ka nito ng akang na. Unya, magdagpinuti. Human yun ka. Tulion yun ka. Human ka. Nganong tuliyon man kung babae man ko. Matuli dahay ng babae. Oh! Pikason! Hala, Pikason?
Kadiyot lang niya akong tanawan. Pikas naman ning daan, Len. Unsa pa may pikason? Alas 10 pasado na mas buntag. Natog pa man gihapos undoy. Diin ka ni mga bat gabi eh. Udto pa ning nilakaw gahapon kay nangita ni Tintin. Unya, wa mamahaw, wa po nito. Unsa buka ning orasan na uli. Ay, ako po kaon. Doy. Oy. Doy, mata na doy. Pamahaw na oy. Taas ng adlaw. Doy. Bangon na oy. Kaon na. Gahapon pa kang way kaong tahanan ka. Na. Tagsari malibre ang laki ni mo. Uy. Ay, pataa. Kabaan mo, te. Day, ay. Di mabuka akong mata. Tulgon ba ko? Kaon sa. Tiwas lang katog ya. Ikaw, like, kaon para na ako, tay. Hinamaw, oy. Bangon na. Bubuan talong kag usak balding tubig ng tanawa. Uy. Kadiyat. Saan niya si Hida? Sobre man eh. Kumurag suwat man eh. Bibi gani, bibi. Hagok yung balik ay. Sige, bahala ka na. Para nimuro ba ning suwat ah. Gikan ni Titina. Ha? Usay suwat gikang Titina, tay, ha? Ay, suwat, tay. Di ko kakita na, Saan pa kakita na puno na mutang mata ni mo? Nay. Midukot na gud na. Unsa man ka? Tila, tay, para mo humok. Ay, Bisuwat, tay, bisuwat. Ay, pagilambot sa dito. Basta nya na basang suwat Titina para nimo. Pagilambot dito. Blas, ipakuha na ko ang kwarta nga girimit sa mga tao. Suko na kayo sa daddy. Kung anong, wa ka na iklarong hinatagan ning nangaging mga adlaw. Saan ko dong, Rigner? Kusog kayo rong dakot diri. Dito makadali-dali og halin diri. Aw hadagi kog lista sa mga taong nagminaro. Blas, ang ako ng mga tao ang maningil nila. Kwantong, pastilan. May sulti di ko ni mo bahing Titina ba? Dili bahay ni Titina ang akong tuyo ni mo, Blas. Ang ako ang kwarta. Ay, nagpadagsuat si Titina ni akang dong Rigner dong. Dili ka interesado dong? Unsa? Mahal ti ka, Doy. Sayod ka, anak. Pero sorry nga nakadesisyon ko sa pagpalayo. Kaya mas magmalinahon ka kunwa ko. Dili na ko kalimtan, Doy, ang mga higayon nga nakahatag kakalipay o kadasig na ko aron mabuhi. Apan tungod sa dagan sa mga pangitabo. Pasaylo ang dili na ko mabalik pa nimo. Maong kalimti na lang ko. O hinaot nga makakita kang babae nga makalabaw sa akong pagigugma nimo. Hinaot pa undoy. Tintin. Titina! Doon ikaw inday o ako nang naasawa. Dili na yun kaha magkita si Undoy og Titina? Hain man si Titina. Mga higala at tangi ang lain pang mga sumpay sa makalingaw tang sugilanon. Ang dugmang buta, dakong mata. Giswat ni Glenn Pino.
Dalit kanato sa RMN Drama. Wa mo makita king hitsura kay gwapa sexy. Umuto ka listeners. So kay balo na mo advance ta no wapay wa pa ta nakahimo sa part 11 ga una natong vlog no. Nya napaminaw na ninyo. Nya mo to mga listeners akong isulti o shout out guys. So mo shout out pa daw kay nakaingon man ko mo shout out ano. Shout out ni Ma'am Cecil Ruben og ni Ma'am Belo, salamat kayo. Aning comment si Ma'am Cecil Ruben no. Salamat kayo Ma'am Cecil Ruben no. Nga bisan tagsa na ka mo comment pero natigpaminaw kay pagkas mga drama no. Salamat kayo Ma'am Cecil Ruben no. Ug sa imong mga tabang no. Nya shout out ni Ma'am Bell no, tong silent listener karon no. Nya sila Ma'am Life Journey, sila Ma'am Disule, si Isim no, si Ma'am Grace Blanca Flor. Bisag wala ko kabantay nila ning comment pero kay balo ko naminaw ni sila sa atong mga drama no. Kay busy lang yun no. Nya sila Ma'am Miriam Rustria, busy gid. Kay Ramadan. Shout out Ma'am Miriam Rustria no ug si kanang Annalyn Samson, Annalyn Buates no, sila Marcel Humawan, sila Cherpar no. Si Ronel Pasco, si Marlon Soco, Roger Villegas, si Chuli Wong Stevie, si Palemay Drama, si og shout out ni amiga drama dai. Kumusta na kani siya no? Og sa iyang chicken channel nga mga gwapo gwapa drama dai no. So nagpaabot po ko siyang drama nga mga kalag bunguton kay nalingaw ko. Mga shout out ni mo amiga drama no. Unya shout out ni Mirami Minales no nga nalingaw sa pagpaminaw sa Father I Am Your Father ug si kuan si tatingano nalimot ko si Amolina Alcala no Kitpi Garcia no pa si Kitpi Garcia ug si kinsa naman to nalimot man ko si Linila Omega si Julita Ungay nya si Roxanne Cruz no o si Jasmine Soto nalimot ako mga kalisino sa uban no kay wala kay ko basa-basa ros comment no kana ra mga comment nga murag bag-o may mabantayan ako pero di po ko katimaan sa uban lagi kay way ngan mga user nakabutang ba pasensya kayo sagdi lang pohon basig mapaayon ako tong cellphone no kaya aron makabasa tagbalik sa inyong comment no. Murag mo order sila ko atong battery kay murag battery may kung duda nga guba gud ug katong naay switch button ba kay ug yamo na sa mall ang mga yana nga barato-barato di mo order ko siya sa Shopee pero ug naara sa mall na madadara sa budget so ako tong ipaayo kay sayangan ko kay mahirap na lang to makabasa-basa ko sa inyong mga comment pohon no. So sa pagkakaroon lang yun di pa ta kabasa sa inyong comment no kay diha dito ni comment no nga si Edwin Pancho no shout out no Pancho ug Edwin Pancho mo na shout out no share dito ni comment dai na may mabasa idol kay malingaw sa migpaminaw no ayan na nya mo to mga listeners kay na ko kay numdum limtano na na limtanon jud unya di pa lang ko mosaad di lang ko mosaad ugma ang sumpay pod sa part 12 sa gumang buta no kay di man guta kay balo gud sa tong paminaw sa lawas ug kondisyon bata nang adlaw dasig bata kay di man kitay ang Ginoo ra may nabalo kay no man nga di lang ko mosaad mga listeners ug kanos ata maka-upload sa sumpay no basta kay mo upload juta hantod matapos ning drama kay nasugdan man di man pwede og musugod derta ang away ending no. Una nga ako dyan ang panikamutan nga mahuman makahimutag mga drama maka-upload ta niya sa ang mga sumpay kining drama ako dyan panikamutan mga listeners no nga mahuman niya di ako musaad po sa ipuli kay wapa ko sure og makitaan ako ang ubang episode kay grabe yun usap ko na sinungdan nga maglabad ang kay ga-arrange ko ning drama nya mag-arrange po ko sa mga asoy kay na may ning request nga mag-upload og balik og drama sa John Kent Anota nya ga-arrange po ko sa drama nga ipulihay na ko pero galabad ang kay wagi no kit ang ubang episode no daghang kay laktaw unang og madugi-dugayan jud ko kay
Lisod man. Lisod isubay-subay ba? Hapit na ma-expire na akong load, di ko ka sure og mahuman akong upload no. Og pangita kay tag-as kayo kay labi na tong mga 2019. Tag-as kayo nga live streaming no. Nya labad kis og yun. Mo gyud na labing tinuod. Usa siguro sinungdan nga naman kaning stress na kayo musamot kalabad ang usa sinungdan na kay ang pag-download, pag-streaming, atod edit, grabe. Muna nga kinalan jud ko sakto-sakto pud nga pahulay mga ka-listeners no nang dili palabi. Okay, mo update ako pohon mga ka-listeners no kay taas na kaya akong vlog no. Salamat kayo sa inyong pagsuporta, pagpaminaw, ug sa mga wala mo escape sa mga mugbong ads, salamat kayo ug sa mga ning hatag yung higayon nga mo tanaw sa mga ads nga tag-as. Dako kayo pasalamat ninyo no kay nakatabang gyud dako mga ka-listeners no. Thank you so much for watching og amping mo kanunay. God bless itong tanan mga ka-listeners.